Unang Korinto Kapitulo 1. Gikan ni Pablo nga sa pagbuot sa Dios gitawag aron mahimong apostol ni Kristo Jesus, ug gikan usab sa atong igsuon nga si Sostenes, alang sa mga simbahan sa Dios diha sa Korinto, sa tanan nga gitawag aron mahimong bala ang katawhan sa Dios nga naiya diha sa ilang pagkahiusa kang Kristo Jesus, uban sa tanang mga tao, sa tanang dapit nga nagsangpit sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga ilang Ginoo ug ato usab. Mainyo ang grasya ug kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Sa kanunay nagpasalamat ako sa Dios alang kaninyo tungod sa grasya nga iyang gihatag kaninyo pinaagi kang Kristo Jesus. Kay diha sa pagkahiusa ninyo kang Kristo, naadunahan kamo sa tanang butang, lakip sa tanang pagpanulti ug sa tanang kahibalo. Ang mensahe mahitungod ni Kristo nakagamot na diha kaninyo ug tungod niini wala kamo makulangi sa tanang panalangin samtang nagpaabot kamo sa pagpadayag sa atong Ginoong Hesukristo. Lig-unon usab kamo niya hangtod sa katapusan aron wala unyay ikasaway kaninyo sa adlaw sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Kasaligan ang Dios nga nagtawag kaninyo aron mahiusa sa iyang anak nga si Hesukristo nga atong Ginoo. Mga igsuon, sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, naghangyo ako kaninyo nga magkauyon unta kamo sa tanan ninyong pagsulti aron walay pagkabahin-bahin diha kaninyo. Paghiusa gayud kamo diha sa usa ka hunahuna ug sa tumong, kay gibalitaan ako sa pipila nga sakop ni Chloe nga kamo nagkabingkil. Ang buot kong ipasabot mao nga nagkalain-lain ang gisulti sa usag-usa kaninyo. Ang usa maingon, dapig ako kang Pablo, ug ang usa-usab maingon, dapig ako kang Apolos, ug may nag-ingon, dapig ako kang Pedro, ug adunay nag-ingon, dapig ako kang Kristo. Nabahin-bahin ba di ay si Kristo? Si Pablo ba di ay ang gilansang sa cross tungod kaninyo? Gibunyagan pa kamo sa ngalan ni Pablo. Nagpasalamat ako sa Dios nga wala ako'y gibunyagan kaninyo, gawas kang Crispo kang Gayo. Busa walay makaingon nga kamo gibunyagan, ingon nga akong mga tinun-an. Tinuod, gibunyagan ko usab di ay si Stephanas ug ang mga sakop sa iyang panimalay. Gawas kanila, wala nailain nga nahinumduman ko nga akong gibunyagan. Si Kristo wala magpadala kanako aron ako magbunyag, kundili aron magsangyaw sa maayong balita. Wala nako gamita ang mga pulong nga lisod sabton aron dili mawagtang ang gahom sa kamatayon ni Kristo didto sa cross. Kay ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo didto sa cross binuang alang ni adtong nangalaglag, apan kanatong giluwas gahom kini sa Dios. Ang kasulatan nag-ingon, himuon kong kawang ang kahibalo sa mga maalam, ug isalikway ko ang kaalam sa mga makinaadmon. Busa unsa man unyay kapuslanan sa mga maalam ug sa mga makinaadmon ug sa mga batid sa lantugi niining kalibutana. Dipakita sa Dios nga walay kapuslanan ang kaalam niining kalibutana. Kay sa iyang kaalam mao'y pagbuot sa Dios nga walay makaila kaniya pinaagi sa tawhanong kinaadman. Apan gibutan sa Dios ang pagluwas ni adtong motuo pinaagi sa ilang giingong binuang nga mensahe nga mao'y among giwali. Ang mga Hudiyo nagkinahanglan og mga milagro agig pamatuod, ug ang mga Grego nangita og kaalam. Apan kami nagsangyaw kang Kristo nga gilansang sa cross. Kining mensahia dili madawat sa mga Hudiyo ug binuang alang sa mga dili Hudiyo. Apan alang ni adtong gitawag sa Dios, Hudiyo siya o Grego, si Kristo mao ang gahom ug kaalam sa Dios. Kay ang giisip nila nga binuang sa Dios mas maalamon pa kaysa kinaadman sa tao, ug ang ilang giisip nga kahuyang sa Dios mas lig-on pa kaysa kusog sa tao. Maigsuon,
hunahunaa kung unsa kamo kaniadto sa pagtawag sa Dios kaninyo. Sumala sa kalibutanong sukdanan, pipilar kaninyo ang maalam, gamhanan, tinamod sa katilingban. Gituyo pagpili sa Dios ang giisip sa mga tao nga walay kapuslanan aron pakaulawan ang mga maalamon. Ug gipili niya kadtong giisip nga huyang aron pakaulawan ang mga taong gamhanan. Gipili sa Dios ang mga sinalikway ug mga tinamay ni ining kalibutana ug ang gipakawalay bili sa mga tao aron paghimong walay kapuslanan ni adtong mga butang nga giisip nilang mahinungdanon aron wala gayoy makapagarbo sa atubangan sa Dios. Apan kamo gihiusa sa Dios diha kang Kristo Jesus ug diha kang Kristo aduna kitay kaalam. Pinaagi kaniya nahimo kitang matarong atubangan sa Dios. Nahimo kitang balaang katawhan sa Dios ug gihatagan kita sa kagawasan. Busa sumala sa giingon sa kasulatan, ang buot magpasigarbo kinahanglang magpasigarbo sa mga butang nga nahimo sa Ginoo.